Mabong din po na nilang mga sulat ang mga anindot jika aja ng mga tukar nila. Magasugdan guys. Ang title ani is ano si title yo? Ay. Ang title ini guys is Ikaw ay Akin. Okay? Bira. Karaan yung mga kanta guys. Trabaho ko na, trabaho. Master din mo daw, master mo daw ha. Memorize na yung ng isang thank you. Yawa bay, marang kahilakan ko si itong sonata. Hilakan ka? Oh, lami ihilak man. Pero guys, naduhog na ninyo ang ilang sonata guys, arang kanindot kadto. Tumaro to guys, daghang salamat. Ug salamat usab ni Yo Ben og ni Manong Hinyo. Daghang salamat guys. And God bless us all.